mga katik-tik. Amo i-prank siya ko nga pulihan na siya kang ni Kit-Kit. Kaya pa man siya, lagan kaayo. Tanaw na to kung sa iya reaction ni Wako. Kaya amo i-prank sa siya ba. Yan anak kay. Abi man ako kulas kay. Muna to kagtagaw. Yan ang tanak ka ni Kate na. Ano karon pamangkawa? Ibayin ko pag alas 8 ito yung uli. Dili Kate. Wala man ka. Kasi wala ko ganar kung naabot. Dili mo ugay na si ugulat-ulat. Kung siya abot, gabi na ba na siya abot nga. Abot naman siya mga alas 4, alas 5. Balo kayo laag man. Gabi na mo ko na nakadral. Sis. Ade kagikan. Larabi. A few moments later. Mga katik-tik, para sa among live. Inaat na lang Malinga mo, amping mo kanunay. Bye-bye. So muna yung ginabuhat ko mag-live. Pusong ang bangko. Tapos ambot. Tanaw na to gasa si Lola Madta. Palungon ang suga. Palungon ang ceiling fan. Tapos sundan si Lola. Dili na ni. Wala ni, umana pag-live, ana namin. Anak ko yung mga bisita, mga bisita. Inom na po meron o. Ando ay, isa pa. Anak ko mga katik-tik. Kusyat ko kayo man naman. Dali tubig, dugaya po na ay sunog mo atong bunlan. Guys, Nagsige mo siguro mo pag-ayos siya, huwag mo siguro mo palit. Ay mga katik-tik, nahurot ramang akong mga maayos o kamukabawian na sa rapper. Muha man siya, huwag makoy halin. Sa mga 50 tong ako guys. Mga 30 naman lang karon asa mas ang 20 di ay 5 pesos sa may halin. Atay. Ano pa ako mag-ice nga na amay di pa ko andiya nga kuan. tara daw tanawon daw natin mong ice. Ha? Tanawon daw natin mong ice. Na anang iro, hoy, ang iro malipat mo, na ana. Oh, puno naman na, asa pa man diyan maura ning isa pa ang halin pila ni. Sumano. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na mga katik-tik sa 50. Sa iskagato 50 man kabuktan dos. Oh. Wala dyan mga alkansi ang negosyo. Gihimo naman ko nilang chaser. Lagi, alkansi ang negosyo mga katik-tik. Maurag. Utong baka ko, o unsa ba? Dili ni magsilbi og mao na negosyo. Ang 50 ka buok, tagdos, 100. O 9 pesos na yan eh. Upat na lang nabilin, dalimang ka anak, di ka mo utong. Utong ko ani. Utong na si mama.
Amo sana makuha mo kay mo og gulay ako ay ko palit man mo dito. Dito ka, may nagdo si advance o gani ha. Nakuha na lang sige lang pag-advance na kuha na mo lang ganiya. Hindi mo na. Way tao niya na pinapay ko. Tao Hi. boy. Unsa o namang ka ni ako mga negosyo og sa kahoy sa 2,000 700 ra. Hapit na mahurot asa man ang 1,3. Ay, salabad ang negosyo di na lang ko. Matulog, matundang ang tanan kay alkansi pa maipag-ipalit na ako daan. Palit og Bugas, ug unsa diha, mga buhat, mga ginamos, pundok. sa man na si Wako mo drive. Kabalo na. Kabalo na. Sige na, tukod. Kabalo na, sir. Oh, mga katik-tik ko, si Wako. Ayaw mag-drive ko, aglukan ka tayo. Di may surrender mo ang imong kinabuhi. Mag-drive gani, surrender. Tuan, namatay na. Uy, Sundi Jeremy. Wala mo siya. Anak mga bata, no? Ano kintay tunan man, unsa man nga no maday na tunan magtay. Ngita lang did mo upuan. Ay mga katik-tik. Murag di ko ganahan. Ako makangitan. ano man? Mga katik-tik o dahil nakabuhi nga buang di ka sa mental. Mo negosyo dia, usa may daghan mo negosyo nimo. Wala na ko, di na ko magnegosyo ani. Ano man? Alkansi. Kasi Ang dagan, wala siya mo. Pamalit to na, di na ko mag-ayos. Pamalit ugway ayos, pamalit man lagi. Kung naayos ko ayos, kuha. Okay, kuha lang. may bayad. Wala ay. Wala na. Sa iskagatos pesos, 9 pesos right. Ano? Pat na lang na bilis. Wala. Alkansi, ang tubig pinalit pa, tag 20 ang galon kay mineral. Bintang tanag sa balon. Uy, kalain. Pero ako mag-ayos sa unang gripo man. Sa women's man. Pero inyo ang kuan me. Mo kahoy. Wala ang kaso. Ano man? Kuampay halin. 700 asara ang 1 Pila na ni kabugkot di ay. 2,200. Pimong kumpra ni pila gyud. 200 na gani ang 2,000 gani kapital. 1.9 ang kapital. Kuli ko. Kung rato. Kuan ba niya? Gamay na Wala. man nagbilin dayo. Gagmay ang gagmay na urot. Bawas ha. Gapoy tirada na po na to. Kuan, balot na punta. Ayun na. Dudog kaot. Dili. Ako'y bantay. Way utang. Kas to kas. Lagi. Pag magnegosyo, tigawa na. Testingan sa nato ba? Testingan sa nato ba? Sa katray ba? Balot. Ako may ba muluto? 15 minutos. Raman na. Dali. Raman luto ng balot. Duman. Kisugod ako ma.